Hello mga ka-listeners, balik na po tag-end sa vlog no para sa drama nga kuan kining buak na salamin no nya subay-subay ko sa inyong mga comment ari kay para ato ning mabasa nya mo lagi kung hindi ta makatimaan na sa ako na putol diri na lang ko dito sa kining duol-duol no sakto dai di na ibaw na dito sa ako na putol diri ko sa aging part 12 no karon ay na sa part nalipat ko listeners no sa isa mga listeners part sa nga part ron nalipat mo ko ay part 14 na daron diri ta magbasa no part 14 na ka listeners sa buak na salamin nalipat-lipat na ko aning sana no? Basahan na to niya sa dapit na saag na ko ano to anila si Chiriluha no shout out kay Chiriluha no nga always naminaw sa drama yung comment kay kuan ano mga 8 ka heart ni salamat kay Chiriluha no number 1 ganing ka comment unya di day dapat din guna dai si kuan no si Maria Andres no hello idol balik na ko paminaw mga drama nimo salamat kay Maria Andres no sa pagbalik ko paminaw sa mga drama o gyapon si Unfloor part 14 please sa buwak na sa amin please naisa ng prayer na baka buong heart tulo ka buwak salamat kay Unfloor mo na ni ang part 14 na imong giatngan o si Angela Labadia gusto na nila ang mabuhi lods makasarili ng ginana nga tao lods sabi na sila skip na lang sa comment nga mga bata lods salamat kay Angela Labadia no, sa pagsabot no? Yes, napaday sa comment lain no? Ang mga good comment na lang basahalon si God bless ko so, mujing na payong do kabuk salamat kay Angela Labadia no? Malagi nga ato basahon na po no? Kay igo naman tayo na ibas ako dahil igo na ko ibas ba nahanag na ko istoryahan sa mga tigulang kalisinasyon mo sa karang mga iswas, mga karang tao bisag ako mainong ta no? Pag-unsa na kita pag-unsa na ko nga na kasagaran tayo may ganito sa mga karaang tao nadala na ko ba kainumdum mo sa lula mga kalisanas naagyo ng tao ba unya si alam to nakalimot na ko si Unfloor dito nag-comment no salamat si Unfloor salamat sa kanyang pagpaminaw niya si Jimmy Padilla thank you idol sa part 12 part 13 na yung idol ay naman na dinis ni Agi no nabasa rin natin ito sa ni Agi salamat na kay Jimmy Padilla no ay nalipat mo kung asa ko dapat di ara dito na-shampoo lang comment mga kalisinas no dapat ko si Kuan si Angelica Losada part 13 po 14 na taro no 14 na bagit alagi 14 na lipat ko o si Kristen de Asis sir your channel your role iyo pan sila ng mga gayaw-yaw sir at ayun sa inyong pagtag sir kay mas tagang niya ang okira kaysa mga gayaw-yaw salamat Kristen de Asis no sa inyong pagsabot no ay pa ni si Kristen de Asis no kay kabalo pa mo sabot sa to sa event lang nagutom ako kalisiners ba kaya magtagtag kong Shopee kay yawat na lang ba kay mga kita nga mga pobre good mangijawat mong kita kung naay gayon nga bigitaan ning makabukita makataytag bugas di i-try na to no i-try na ako kalisiners pero mga lagi wakang isurante no man relax lang tayo di sa lang ba di sa lang ko magtag kay para makalisyon na tagpaminaw sa drama. Salamat Kristen de Asis sa pagsabot mo sa inyong mga suggestion sa inyong advice no? Salamat si Mary Ann Hawk salamat boss may isa pa yan Mary Ann Hawk no? Salamat po sa pagpaminaw si Mami Bisdak salamat Lord may isa pa yan may lamok kalabinapay magpa-shout out lang sila sa lamok kapalit na ba kung parang kurinti makurintihan dyan rin
Sakit yung pinakan nila mukha, kasi makailantan. Muna pagka-Domingo, nailantan ko. Grabe yung pagpaak, yung mga lamok, diri ba? Pagka niagisad niya ko, nailantan si ko. Kanang lamok na, ba, saan yung process lamok na makailanat na? Sakit yung kayo pinakan, grabe. Maglabay-labay ba, pag-shout out siguro niya sa kong vlog. Si Jacqueline Sarmiento, pasagli na nag-bad comment, sir. Importante, wala ka nag-apak kong tao, nanikamot ka, o nalingaw mi, salamat kay sir. Dili ka relate ang mga walit pulos nga tao, kay wali kasing-kasing. Salamat, Jacqueline Sarmiento, no? Wala gino. Si Pinky Bonifacio, idol asa ng partner 10 plus. Kay excited na ko, kayo ko maminaw. Na-upload ang partner 10, 40 na taro, no? Samot nung ka-excited, 40 na taday. Doon niya, si Chireluha, hi, Idol John, para mi maminaw from Kuwait. Shout out para mi sa kong bana nga si Jimar Sambo from Kaganguan, Panabo. At siya nairaranain niya na akaon sa Saudi Arabia. Salamat yun, no? Sa Saudi Arabia na siya nararanain. O si Jimar Sambo nga imong bana, no? Na Kaganguhan, Panabo. Salamat kayo sa pagpaminaw, no? Shout out diha nilang Jimar Sambo, siya nairaranain, no? Shout out mo ni Chireluha, no? Si Ira Mitikson, hello Lods, musta? Karon pag yun na ko nabasa tanan na imong na-upload. Mission Live, salamat Lods, God bless. With emoji nagkatawa, no? Salamat Ira Mitikson, no? Bisag sa kabisi, naminaw dyan, no? Salamat kayo. God bless po ninyo, no? Yan na dyan na. Kanting kung ano ligaw, musta na, no? Sa busy kayo mo dahil mas yung trabaho. O si Mira Fi na Piñas. Salamat sa sumpay si Jan. May sa pa yan. Mira Fi na Piñas. O si Angela Labadia. Sagdira lang, sige, reklamo Lods. Wala ka na sila kalipay. Basta yung nanana. Emoji nga nagpahiyong. Salamat Angela Labadia. No? Okay. Dato, kung uban na hindi ka relate sa mga pobre. Mga kalisinas, no? Ang uban nga dato, di ka relate sa mga pobre. Binagawa mo agi ka pobre. Pero ang uban nga, mga pobre gikan dyan asenso, makarelate na sila. Wala pa yung uban kayo mausap ang batasan na listeners, no? Nadyo yung anak na listeners na tao na makalingon sa Tagalog ba nga ang hindi lumingon sa kanyang pinanggalingan ay hindi makakapunta sa kanyang paruroonan. Mga siya listeners, no? Salamat nila. Angela Labadia sa mga comment. Angela Labadia. Salamat kayo. Si Badiday, pero may kong kapaminaw ni mo Lods. Busy lang ko, dili ko ka-comment. Salamat ni Badiday, no? Always ni nga listeners, tao na ni nga listeners si Badiday, mga ka-listeners. Na-busy lang siya, no? Nagkaroon pa siya kabalik o comment. O si I am Charis. Hello sa tanan. Salamat sa upload dyan. Nalit jud ko o paminaw ani kay na-busy sa live. God bless. Emoji nagkatawa. Salamat. I am Charis, no? Bisag kabisi. Bisag sa kabisi. Minaw yung drama ba? Bakit hindi mo maramdaman ikaw sa akin? Ug karon mga higala, di ta maglangan. Nia ang sumpay ning atong sugilanon. Buak nga salamin. Kaibigan lamang. Mga anino sa mga tao dahil nanagan! Hoy! Ano mo? Kung di mo mo anong pusilaw ta mo! Bitoy! Ayaw mabusil! Bitoy! Ayaw mabusil! Day, di man ako yung musil, day! Ayat mo ko di mo gusto mga mata! Si Dennis! Sir! Ang pinipistula! Buhay ko! Ayaw ilugan yung pistola, Amira! Kinahanglan mo tagam ng mga salbahis! Si Dennis! Ayaw! Ang pinipistula! Buhay ko! Di na gusto mapasilan mo! Dagan mo! Dagan! Panay wala! Asa na! Sibuti pa sabutin ni Almira! Nakaila ka sa mga tao nga may guba sa paril o gabiing na ko! Si Dennis! Bisakit sa pa sila! Dili ko gusto may mapatay kanila! Dili ko gusto mapiso ka! May gitago ka na ko, Almira! Sultihin na lang ko kung sa kini, ha? Huwag ko'y gitago!
Kailan masusi ko kung may naigo ka ba? Almira! Sir! Ako sila nun! Day, Almira! Day! Ay, pagkawas, Day! Basta na lang ko na singit-ngit ng mga salbahis, Day! Sundi Day! siya, Bitoy! Pagdali! Ha? Sundi siya! Oh, sir! Day! May gitago siya na ako. Dunag yun! Ay naman sila. Mayroon tawad. Nakadagan yun sila sa Sandro. Dili. Ang paril sa kilis sa bahay. Natumpag yun. Day! Day, Almira, Day! Ay, kapuya. Isukan mo, Day. Uy! Saan naman ito ng paril? Natumpag. Oh, grabe ah. Natumpag ang uban. Ang uban, wa! Giligid siya buhunong hangtod magguba kining dapita. Day, Almira. Sibuti mo pasabutay. Milampos kasi Ma'am Sofia sa pagpaguba sa paril, Bitoy. Hello, Hello, ma'am. Sandro? Naunsa man ka? Ngano nagpingit na imong tingog? Naigukos pagpamusil niya itong dinis, ma'am, pero natumpag kita mo ang paril sa dapit sa karaang bahay. Mao ba? Maayo ka mo na. Kinahanglang mawagtang na gyud ang dapita. Gamay na hinoon ang bahin nga nahugno, ma'am. Iyay, nahunong mi kay namusil ka itong dinis. Panuway ni pungkula. Uyahayin ka na maron. Sando ay ba pagsulti kung kinsa nakapusil nimo ha? Kay mabukig kita ini. Ayaw pag ato ospital. Pero, ma'am, kinahanglang magpa-doktor ko. Kuwat ako. Manawag ko sa kung kailang doktor. Aron adto ka magpatambal diya. Ay naman kang mga taong may kumbay ng mga paril. Kano na ito nanaga na gito sila, Day, Almira. Bitoy. Bitoy tanawang yuta. Usa man na sa yuta. Ha? Mura man nagdugo. Uy, excuse gamay, Day. Pero gamay. Kaya akong iwagan sa kong cellphone. Dugo yun, Day. Kung mauna, nakaigo gina si Sir Dennis yung pagpambusil. Bisa ko nagpatakap pambusil si Sir Dennis. Nakaigo gina siya. Aw, gaba na sa mga tao, Day, oy. Gaba na nila. Naliman ka. Gabiing dako. Nagimuli sila. Saan ko na nilang... Saan mo ni kalibutan, Day, oy? Kalibo, nabag-utok sa mga tao ron. Pero, dili mahimo magkapatay si Sir Dennis, Bitoy. Dili. Oh, di pa tingali siya mapriso, Day, oy. Nag-wheelchair ko na siya. Ato na inon, Day, nga taguan niya armas. May nabuwag sa susabay. Panuway! Anong inutil ang gigo? Wa nagigoy gamit ini kalibutan na. Dili ko gani hapit pa panalipdan sa Almira. Buisit! Buisit! Sir! Tuy taon yan ang bangko, sir! Sir! Kalma na, sir! Sir Dennis! Ano nang hagis na masap ka? Kundi pagupungkol. Nagukod na unta na ako mga panuway nga ni dinmuli sa luyo. Sir! Buisit! Ayaw lang panganti, Sir Dennis. Kay kuya ko mamalig sila. Wa ko madlok nila. Trespassing ang ilagay mo. Sir Dennis, husto na. O ikaw! Ayaw nagpakigsulti na ko. Kundi ka musulti kung kinsa ang nanawag. Sir Dennis. Dili ko ganag babaeng bakakon. Si Baby. Matugo na si Baby Angel. Sir, kalams lang, kalams. Kalams lang, sir. Ang mga salbahis.
Gusto gini sila gubot ha. Sir, ayaw na pangita gubot, sir. Lisod pa man ilihok. Ang akong maayong laking ina-ina ang nakaingon ining tanan. Kinahanglang mahusay mi. Nganong ilaptan na ganiya kining karaang bahay o hardin. Aw, doon na ginay katok si Ma'am Sophia, sir. Mo nga, hilabtan yun niya ang mga butang ngayon mong nagustuhan, sir. Janet? Mami? Nganong malipayon man ka? Janet, nasugda na ginugugba ang paril sa karaang bay. Ug sinugda na ni sa makatumpag ini. O niya, wa madat ugi katong Almira? Hawa man ni noon. Gabi na sa damido sa dito. Pero nahunong lang kini kay namusil si Dines. Na, di kay ko malipay, anak mi. Ang gusto nako nga mamatay na si Almira. Janet, Bisan unsaon ako gunahuna mi. Nagdagyod og timalas ako kanang babayhana. nah, di na siya magdugay. Human akong pagguba sa karaang pay, mamahawa na nasla diha. O kung nubalik may gislag po yung dinis na kumbay. How? Mag-antos na Almira. Dili ta mo hunong hangtod mo laya sa nababayhana uban sa bata. Naunsa naman ni Sister Dennis. Nasuko man siyang maain ako. Pero dili na ko siya mahimusultihan. Kasi Sandro ang nanawag na ako. Aron magpahibaw nga gubo na nila ang paril. Sao man nila ako pagkamam si Sir Dennis. May balik naman sa bangyang makalagot kabatasan. Hala, no? Kaluoy tangos paril. Bitoy, Day. Day, Almira. Pastilan. Ka nagdugo sa yuta, Day, oh. Kasi nakapatay ko si Sir Dennis, Day. O mahala sila. Kung mamatay sila sa kung pagpamusil nila. Tungog man. dili to nimo ang buhaton. O kung sa may angay na kong buhaton ha, Almira. Anong isog naman sab ka? Huwag ka na yung mahibaw kung anong gisapot ko. Dili lagi ko ganag babayang bakakon. Si Sir Rolando. Nanawag si Sir Rolando. Tubaga. Ikaw ang gitawagan niya, busa. Tubaga na siya. Pero ayaw pamakak niya, ha? Hello? Sir Rolando? Kumusta na mo di, Almira? Kumusta na si Dennis? Sir? Oh, anong bihila ka, Almira? Sir? Naguba na gina paril. Usa? Nga nung nahitabo mo ni? Ipaguba gina ni Sofia ang parel? Oh, sir. Gani. Muna po silang gina Sir Dennis ang usa nila gabi. Usa? Sir, madlungat na si Ma'am Sofia. Tingnan siya nga dili nalang hilabtan ng karaang bahay o karaang hadin. Kaya niya na may mamuhi si Sir Dennis sa karaang bahay. Maluwi ka, sir. Madlungat si Ma'am Sofia. Gusto na, Almira. Ay na paghila. Mapaulin ako. Ako na yung bahala ni Sofia. Salamat, sir, ha? Sige. Pag-ampi mo na, Almira. O ampingi si Dennis. Oo, sir. Sige. Bye. Karong hapon, naanak ko na. Tanya, pag-andam og lamay ang pagkaon, kay mo pa uli na sa Rolando karong hapon. Kadahan siya og humba man ang Tonya. Oy, humba. Oy. Basta ang tanang paborito ni Rolando mo iluto ah. Away, bili mama, may. Magluto ko. Sige, lalakaw na Antonia. Ay napagtanga diha. Ha? Hoy, Tonya! Ikaw ba?
Ayaw pa takag tabi ha, bahin sa mga nahitabo din sa bay ha? Oo, Miss Janet. Tabunan tabo. Muna inyong gusto. Hoy, wa kay angay tabunan na mo. Kay ang tanan na mo gibuhat nun ay pagtugot ni Rolando. Ang amo lang nga dili ka magpatakag tabi ha. Kung pangutanon ka bisang unsa pangambot. Unya, kay ako may spy ni si Rolando din eh. Unsa? Ikay spy? Ay, miingon ba kung ako ay spy? Nagkabati ka, mami? Siya day ang tigsumbong ni Tito Rolando? Hoy, Tonya. Matuok tagog ka kung unsa may maabot nga balita ni Rolando bahin sa rin sa mo nini. Ay, di lagi kong sulti, ma'am. Promise. Kaloy sa akin. Nadatugan tao ng bang mga buwak. May gani kay wa maigwang istatwa. Ngano yung kang initan man ni Ma'am Sofia kinuyung dapitan no? Maayo naman lang tani nga yung ipaayo. O buhiyo ng hardin. Ang naong sa estatwa. Susama gyud siya sa retrato sa inahan ni Sir Dennis. Maudi ay nga kiinitan ni Ma'am Sofia. Oh, kinsa naman sa ninanawag? Oh, siya kini. Hello? Almira, salamat na gitawag ko nimo. Nga nag-iusap ni mo ang plano, Sandro. Pasilo ako. Matod mo. Musod mo sa bahay. Pero nga nung ang kilid man sa bahay nga pa rin lang inyong gigba. Mas makaayo ninyo. Gagado ang gubo na mo ko na, Almira. Gawas pa. Layo na kini, sabag ko man siya. Pero kiguba paghapon ninyo ang paril. O ano ko'y mahimo, Almira? Naguna nga akong mga kauban sa pagbaba nini. Nagdali sila sa kwarta. Nauwi ko sa pagabot. Oo nga, nagguba agad nila ang paril. Bidoy, Sir, ayon si Almira. Ganun ikaw man ang nagkugos ni Bibi Angel. kuhan sir, nagsusi pa siya sa parisel nga natumpag. Aw, nara siya sir eh. Malantaw na mo dinigikan sa dakong pultahan sir. Oh, may kasulti siya sa cellphone? Oo sir. Ug lang suko siya sir. Uy, asa mga sir? Kinanglang may bawaan ko. Kung kinsa kaniyang kasulti sa cellphone, Bitoy. Maniig ka ni Almira, Sir Dennis? Dili sa musulti kung kinsa ka na misteryoso niyang kolera. Usa kinahanglan panid-an na to siya. Pagpagkain na diha sa masamad ha. Oh, samad? Nag-iskot siya sa mat, sir. Buot ipasabot. Nga samaran ka ng kasulti niya, Bitoy. Unya na lang ta masulti og balik. Kung mamaayo na ka ng samad mo. Please, Almira. Ayaw nagsuko na ako. Unya na lang kita masulti. Bye, Sandro. Kinsa ka ng Sandro nga kasulti mo, Almira? Sir Dennis, naa ka din sa kulayo? Ayaw na lang yung pamakak na ko, ha? Kinsa ka ng Sandro nga kasulti mo? Sir Dennis, mahimo ba? Ayaw na lang pangutana. Kung nga nung di magkumangutana. Samaran ka ng Sandro nga kasulti mo, di ba? Kinsa man gina siya? Siya si Sandro, nga sinugo ni Ma'am Sofia ang gubon kini Hardin. Unsa? Nakikonsabo ka sa konsabo ni Tita Sofia? Pamatiw na nako. Gusto lang siya mutabang nato. O kung saan klase sa tabang iya yatag na to? Nga muuyon ta nga gupo nilang hardin? O saman? Naibaw ka ba? Nga muanit sila gabi? Ha? Oo. Kun muna, may traidor ka na din ako, Almira. Tuwa ka na mo laban sa akong kontra! Ako mo laban nila. Si Sandro Amitanya katabangan ta. Oo. Siya ang nanawag gabi. Aron pa hibahon kumuani sila aron sudod ang bay. Aron ang namuagi pa yung sa Hardin. Kay ipaguba na si Sofia ang Hardin sa bisan unsang paagi. Ang bilang po siya.
bahay na sa paril na natumpag. O nga nung gusto magang tabangan niya ng Sandro. Huwag ko may baw. Yung gusto tabangan ko. Doon na gid si bugat nga rason. Kung nga nung nakaunaw na siya nga tabangan ka niya. Walagi ko may baw. O nga nung nanawag man sa nimo karon. Siya ang imong napusilan gabi, si Sandro. O diin sa maigo. Sa amaga. Sa sunod niyang ani. Sa una na ako siya pusilon. Si Dennis! Tonya, Oy, hala. Si Rolando, may anak ka. Tito Rolando, ni ana day ka? hain si mami ni mo. Niara ko, Rolando. May pakabot. Oy, Tonya, unsa man? Nakaluto ka na? Kaya nakasiguro kong gigutom na gani si Rolando. Wa pagkukutuma. Doon natin importanteng istoryahan. Sunod mo nuhan ako sa library. Day! Day! Oh! Day! Day, Almira! May balita, Day! May balita! Unsa man na, Bitoy? Kuan, Day! Nagsusi ko kung sa'y sudan dito sa mansyon, Day. Unya, nagdaga ko. Ha? Oh. Maura na imong may balita? Di ba? Lain pa, Day. Napay-lain. Ang pinaka-main yun na maayong balita, Day. Kay niya na si Rolando. Nabalik na! Ha? Ay, may noon, Bitoy. Bitoy, Ay. dada ako sa nakumbay. Sir? Kung sa mga, bungol ka? Dad ako sa nakumbay. Wala. Gubat na ni. Ako nalimuban nimo sa dakong bahay, Sir Dennis. At timan na ng anak ni mo diha. O gaya pagkiyat. Usa nakiat? Ako nakiat ko? Pamatingan ko magpabuhiyan sa kutrabaho nimo, sir. Yato na ko sa bahay, Bitoy! Ayaw, sir! Ay, yato na di ka! Ay, ilang taon kong paggubat, sir! Kitaas kaya akong dugo! Unsa man na pakaisultihan ni mo na mo ni Janet Rolando? Ha? Bitaw, Tito. Kulbaan man sab ko ini. Kuhaan na ba ko ninyo sa allowance, Tito? Hilom, Janet. Unsa man ka? Sofia, nakahukom na ko. Sa unsa man, Rolando? Nakahukom na ko nga buhion pagbalik ang hardin ni Belinda. No! Dili na mahimo, Rolando. Mauna ka na kong hukom, Sofia. May kay niya ka na, Papa. Kinanglang mahibaw ka. Nga gipaguba ni Tita Sofia ang paril gabi eh. Ug napusilan ako ang iyang sinugo. Dennis! Tinuod ba kini, Sofia? Sulti sa tinuod. Si Papa, Tita Sofia. Tubag ako, Sofia. Kuan, Rolando. Ako raman kong gisugo ang ako mga tao sa pagguba gyud una sa paril. Pero wa ko mahibaw nga sa gabi day kini nila buhaton. Buhat ka na sa kawatan, Sofia. Rolando, O kung sa to? May napusilan ka, Dennis? O, Papa. Usa sa mga sinugo ni Tita Sofia ang ako napusilan. ikaw ba, Dennis? Nganong nagtinil mo sa kapusin? Dili ba kaayo ni mong magtinil kag armas kay init kay kag uo? Unya may depresyon ka pa? Ayaw na kinig usba, ha, Sofia? Rolando, Hain naman ang tao ni mong napusilan. ambot. Ayaw pumakak. Tuana, ako nagipa-doktor. May gani kay wala ko siya maantimano. Kay kung sa pa na ako siya naigo, Tita, kriminal na unta ko karon tungod nimo, Tita Sofia. Sorry na! Sorry na! Unsaong na plano na maguna ko ang tanan alang sa akong ibutanga swimming pool sa luyo. Deskara ang hardin. Ayaw na hilapti ka itong maong dapit, Sofia. Pusbo na ko. Buhion ko pagbalik ang maong hardin. Papa, itogyan na nina ko ang tanan. Pero, Buhion ko ang handumanan sa kuinahan. pero Rolando, unsaon na ba lang ang akong plano? Plano pa lang kini, Sofia. Busa papasa ni si Muna-Una. Kay itugyan ko na kang Dennis ang pagpadagan sa karaang bay o sa hardin. Silang duha si Almira ang tugyanan ko nini. Ngano ko taong maapil man si Almira, Tito? Si Almira ang nag-atiman kang Dennis.
Busa, apil siya sa mulihok sa maong restoration. Tulog na, Bibi Angel, ha? Tulog na. Elmira. Ay, Bitoy, uy. Kalit mo kang tunga diha. O sa naman, nagkasulti na ba sila si Sir Dennis sa ganyang amahan? Oo. Ug nalipay ko sa kong nabati, day. Ha? Kaya ano di ay? Nalipay sa si Sir Dennis. Unsa man din nagtabo dito, Bitoy? Anak ni, day, anak ni. Ang unsa? Anak ni, ha. Bitugyan ni Sir Rolando ninyo, ni Sir Dennis, ang pagbuhi, pagbalik sa karangbahay, ug garden, day, Elmira. Unsa? Mauna. Di ba ka malipay, anak? Nakapatig ko silang gisultihan, day. Kay, di mo ko suportahan sa pagsuon ni Sir Dennis dito sa library. Nakapatig ko silang paglalis, day. Kanya, kanya may impact, day. Ha? Misiga ang mata ni Ma'am Sophia nga siga ng daan. Mao pa? Nasukusig maayo? Aw, kung mubuto pa siya kasuko si Ma'am Sophia, day, wala, nibuto na to. Mura lang siya nayawaan lagi, day. Unya, hay naman si Sir Dennis. Nagpatod siya na ako dito sa hardin, day. Mao ba? Gisapot ba gyapon si Sir Dennis Bitoy? Oo, day. Nag-apot gyapon niyang kilay, day. O, kuan, mga ayaw lang paduol niya. Mao ba? Pero, Ano man ka? lipay kay ko dahil Elmira, eh. Nga, apil ka sige sa liga ni Sir Rolando, ining baya. Ano ko tao maapil man ko, Bitoy? Harmon! Elmira! Ma'am Sofia? Unsa lang sa ligibuhat ni... Ma'am! Ay, ma'am! Uy, hindi ko buhok, ma'am! Uy, Ma'am Sophia! Ay! Ay! Mga pamugno! Ay! Aray! Sige mo daw! Ma'am! Hindi mo kay Sir Rolando, ha? Aray! Nagpahaba! Adiyaw! Aray, ma'am! Sa liga ni Bala! Aray, ma'am! Si baby! Ma'am! Ay, sa kabuhagan ka! Ma'am, saan na? Nagilag na si baby Angel! Saan na? Gusto na, mama! Suman! Gusto ka kipan? Paluway ka sa kung pinabuhay, Elmira! Ay, ma'am! Paluway ka! Ma'am! Gusto na kayo mabuyan ako si baby! Otso! Aray, ma'am! Ay, mabusay siya! Ay, kung sa lokal lumirubuha ka! Aray, ma'am! Gusto na lagi! Singko! Aray, ma'am! Ay! Wala siya ko isahin ni mama! Uy, ko! Wala na ba rin ako? Wala ba rin sumpay ang uno, ma'am? Ay! Magkaman ka! Patay ka, ha? Patuon na kayo! Ma'am! Lagyan, ma'am! Ma'am, mabuyan ako! Malambuyan! Hindi ka, ma'am! Ay, ano ka? Yay! Uno! Lagyan, ma'am! Wala ko ikasumpay! Ay, wala po ba? Bitay! Ay! Paluway ka! Ma'am! Tuwa na tika! Bitay! Bitay! Bitay na ni siya! Bitay! Ay, napasakit siya sa Ma'am Sophia! Ay, paluway ka, Bitoy! Paluway ka! Ipapriso ta kayo ni magibuhat mo ang ka! Gana raday ni mo, mamay. Wag ko kukutas eh. Tara, wala ko kukutas. Talaan! Wala ka baboy mo ang ka! Wag isuri mong ka! Wala ikaw kayo ikaw! Ikaw unsan ka? Wala kang ilipante kang bawa ka! Nagbahis ka sa buka ka! Ako isahin ni mama. Nung saan ka? Purong ka kiring buang mga namuglog. Dalit ni ko dira. Da, sige, usap! Tabi pa! Saan naman taon ka? Uy! Ha? Imo yung kipagkibarugan, ma'am. Nga imo pagkakontrabida. Usa man? Payata ka? Suwi! Suwi ka no! Ay, sukul. Suong ka ha? Mas muhawad ka pa na ako! Ma'am, anam ko ni ma'am. Di juga angay mo. Nagutoy na ang batay si Elmira. Ya, mo kalit na ka pamugno. Bitay! Ayun rin lang. Ay, napasakit si Ma'am! Ma'am Sophia, lakaw na! Pasagdi nila may din eh! Hoy! Unsa man? Gitabangan ninyo ang akong inahan? Kahilas may gini mong manulti ang mira. Mura kag yung kinsa dahi. Hoy! Ayaw pagdahom nga mandugay kay nagdapita ha? Unsa man? Di mo bang lakaw? Gusto gin mong gubot? Ay, nagagubot naman din dinig. Ato ni Kubton. Dali na, Mami. Mamaulit agad sa mansyon. Kaya nangita na ni mo si Tito Rolando. Hoy, Almira. Ayaw na yung pahaba sa kumbana, ha? Busit kang animala ka? Unsa ka? Gusto kang magpakabit sa kumbana?
Basta na, ma'am! Kahuga ba di mo ko nauna? Ha! Nahibaw ko! May kay kang mo na ang paloy-luis ko ba na? Gusto gitingin kang hibuon niyang kabit. Unsa na? Tamo din eh! Ano ni? Nay, Dennis si Almira ay nangitag gugot. Ang layas mo! Anong naabot ang sa din niya? Wa na gin mo ilaing mabuhat? Dennis, kinilang mo timan ha? Dili ko musugot nga buhion yung pagbalik ka ng hardin sa mong kinaan. Dali na, Janet! Baby, alam na. Sagpa ko, Ma'am Sophia, sir. Baby, gusto na. Ano, sir? Patot yan ang bata sa imong soso! Arang mo ilong na na! Kainit man mo ko! Dali na, baby. Manutas ko ato. Sir, ano naglagot naman sa ganda, Elmira, sir? Ayaw pagbuot! Sir! Saan naman tao ni sila, eh? Napuros mo na sila initong ulo. Ang mga tao din nila, ay mga utok. Tuwa sa'yo, Ma'am Sophia. Murag iring kumagat. Nay Janet, murag irong buang. Nay si Sir Dennis. Murag batag ilugaw duaan ni Andi Elmira. Ay, mabuang ko nila manoy. Kagumpot pa sa kong kinabuhi din niyo eh. Kasakit sa koo. Kusugang mamugno ni Mama Sofia eh. Baby, sa may kayo ugma na to inibaya. Oh, siya na sa ninanawag. Hello, Kumusta naman ka, Almira? Sandro. Nga nanawag naman sab ka? Oh, kumusta naman ni Masamat? Okay na ko. Pagbantay mo diha. Kibasig manugo og laing grupo si Ma'am Sophia. Kamu demolis ninyo. Gididaan na siya ni Sir Rolando sa pagguba sa hardin, Sandro. Busawan ay makaguba sa hardin. Ayaw pagkumpiyansa ni ng Ma'am Sophia, Almira. Nagkaila ko kung unsa siya kabangis. Oh. O kung unsay iyang mahimo. Unsa? Nakaila ka ni Ma'am Sofia? Oo. O kinahanglan mag-amping ka batok niya. Sandro! Ngano nakaila ka man ni Ma'am Sofia? Ay nagpumunta na. Saling lang ako. Nagkaila ko ni Ma'am Sophia. O kung unsa siya kadautan. Unsa? Nabalagalan ko nimo. O sa imong anak. Sandro? Oh, may nanawag na ko. Oh, sige. Muha na ngayon ko diha. Sa karang bay. Sige, bye. Sandro, sulti ko. Ki-off na niya ang cellphone. Ano na kailangan ka siya sa kong inahan? Kinala magkasulti mi. Gusto ko may baho kung sa kita tinuod ang pagkatao ni Mama Sofia. Sir! Yan ang tubig niya mong ipangayo, sir. Salamat, Pitoy. Sige, sir. Okay na. Ha, sir? Kung saan makadinis ka lang hardin, sir? Gusto lang na ko ning bantayan, Pitoy. Nga naman. Naibaw ko nga di gyud mo honong si Tita Sofia. Hangtod nga iyang maguba kini maong hardin. Ano ka, sir, no? Oh. Ha? Ano ka ang mura siyag mamatay sa kasuko, sir? Karon nga, ipabuhi sa imong amahan kining maong hardin, sir. Mausab ka nang akong nalibgan, Bitoy. Lahi gid kayo ang iyang gipakitang kasuko. Ay noon sa sir. Siya nag-usasawa sa mga amahan ko, sir. Dili tingali siya gusto nga magandong pa si Sir Rolando sa imong inahan, sir. Dili niya mahimong papaso ng handumanan sa kuinahan. O sige na, lakaw na, Bitoy. Biyahin na lang ko din eh. Kaya tingali mo balik si Tita Sofia. Mabalakag yapon day kang maunsa si Almira, sir. Kaubantan niya, Bitoy. Kung unsay may tabo niya, ako ning tulubagon.
Usa bitoy. Bantay gid siya. Unsa? Gisugo ka ni Dennis nga bantayan ko, bitoy? Mana day? Hain man siya. Ako ang to sardin day. Nagbantay sa sardin. Psst. Ayaw ka gold Elmira. Mabuga to niya ka. Mag-upra ba ka ng anak? Aw. Utuod, no? Kasi utuod. Aw. Salamat sa imong kabalakan ako ni Baby Angel, bitoy. Aw. Wala lang mantika. Sawang gay, wala lang. Hindi ka pwedeng nakalimot ka. At ako yung gusto ni mo. Tala, Sir Dennis. Pero ay kabalaka, day. Ay mo kabalaka. Ay kamo nang duha nga akong palalang. Ikaw o si Sir Dennis. Duha na gid mo. Nasuko pa ba si Sir Dennis na ako, bitoy? Mura day. Pero naglibog ko. Unsa may nalipgan mo? Mura naman siya nagsilos lang, day. O nga nang selos man siya? Nga dili man sabi uyap. Ba sino? Wa pa na ka move on, day. Drama lang amo relasyon sa una, bitoy. Ba sino giyag yung tinuod, day. May mo ba, bitoy? Ayaw na ko babatiaan na. Sa puto na gina siya. O gato na lang siyang sabton. Sandro, kumusta ka na? Okay na ko, ma'am. Kinahanglag maghuna-huna kag paagi unsaon nga muulbo ka na karang bay, ha? Ha? O, sa may plano ni mo, Ma'am Sophia? Gusto ko nga inyong sunugon ang karaang bay ni Rolando. Ma'am Sophia? Unsa ban? Nakadungog ka ba sa gusto na kumahitabo, Sandro? Oo, ma'am. Gusto ni mo ipasunog ang karaang bahay. Wa ko din gusto na kumahitabo. Mahimog mangutana, ma'am. Unsa man? Nganong gusto magin nimong papason sa dayon ang karaang bahay ug ang hardin? Ayaw na po na anak. Unsa man? Mudawat ka ng maong trabaho o ako nang ihatag sa lain? Ako ning dawatan, ma'am. Good. O buhata ka na sa labing daling panahon. Ako nang magbuot kung unsay paagi aron masunog ang maong bahay, ma'am. Unsa? Gusto ka. Kinahanglan nga aksidente ang sunog nga mahitabo. Kaun mao na, ma'am. Atagi kong higayon nga libreng makasud gawas sa karaang bahay. Mayawi ka na. Gusto ko nga masuod si Almira. Unsa? Nga naman, Sandro. Nagkagusto ka tong panuway. Kung magkasuod namin si Almira, libre na ko makasud gawas sa bahay bisan unsang orasa. Og maplano na nako unsaon sa pagsunog niini nga aksidente ang mugawas. Sige. Bahala ka na kung saan mo. Basta ang gusto nako nga masunog ang maong pay o i-apil sila si Almira o Dennis sa pagsunog. Ma'am. Nakabati ka na, Sandro. Kung mamatay sa sunog sila si Dennis o Almira, dako kag kwarta nga madawat kika nako. Nakabati ka? Yes, ma'am. Unsa man? Dawato nimo akong tanyag. Oo. Ma'am Sophia. Bitoy! Bitoy! Ay kayo matagaw sa kwarto, ha? Oo, Sir Dennis. Nasuko pagityapon ako si Sir Dennis. Right. Kung saan mo kanilis gawas, ha? Bitoy, wapagyapon siya managad na ako. Nasuko pag yun ako si Sir Dennis. Kamanggad. Hindi ka musultikin sa nanawag ni mo. Glagom ko na siyang babaeng bakakunday. Wa mo ko mamakak. Magilimod lang ko sa una. Autood, no? Lahi mo din ang bakak. Ang mamakak ug limoday. O sa di mo tugan. Anong ka?
Sumbre na yung magilimod. Sultihin lang ko. Ang nanawag laki na ako nito sa adlaw. Si Sandro. Ang sinuko ni Ma'am Sofia. Ang napusilan ni Sir Dennis. Pangas ka. Huwag mo siya ni mga atong ng kontra. Dili na to siya kontra bitoy. Ha? Gipahibaw lang ko ni Sandro nga gubo na nila ang paril sa milabay gabi. Pero may mga kauban siya nga nag-una niya ug may guba sa paril sa kilid. Mao nga siyang napusilan ni Sir Dennis. Iro sa bungot. Wala, no? Pero, anong iya masagang gipasidanan? Ambot. Naluoy lang ko nun siya na ako. Yatap na. Ang sayatap na. Patay na, good. Ha? Kasi patay. Klaro na guys pattern, day. Kung nganong naglisilos, nganong naglagot ni mo si Sir Dennis? Ano man to eh? Tungo na ng Sandro. Ngalawa, kadugay ni mo kasabot, day. Ay, nasa pangasapa. Kuhan man, good. Kay nagigsuod ka ng Sandro nga sinugo ni Ma'am Sophia. Ay, napigigsulti ng Sandro, day. Ayun, nagyud din na tubaga, okay? Dili na mahimo bitoy. Mauna diha. Anong di man mahimo? Si Sandro lang makasulti na ako. Kuno si sunod nga plano ni Ma'am Sofia. Ha? Kinsa man sa ni? Di nila kaday. Ako ni mabablis putan. Kung si Ma'am Sophia maganig hapon na, sampot ray way labud ani niya. Ikaw na sana, Ma'am Sophia. Kung ikaw na, Ma'am, dagan lang daan. Samtang wa pa nakwabli ang pultahan. Dagan na! Maing gabi. Na si Almira? Ano niya ka? Ha? Nibaw ka ba nga tunay maglagot na makakita ni mo? Palihog lang. Importante ang akong tuyo ni Almira. Unsay tuyo ni mo ni Almira? Tay, Sir Dennis! Ganon niya ka? Ay. Sir. Makigsulti lang ko ni Almira, sir. Naibaw na kung unsa o kinsa ka. Unsan? Niya ka arong pagpanimaw sa kong pagpusil mo? Wa na sa kong nauna, sir. Ni ako. Kay makigsulti lang ko ni Almira. Dili ka mahimo magigsulti kang Almira. Basag di mo sulti, Sir Dennis. Nganong gahe magigagawa, Almira? May butante siyang tuyo na ako. Dali, sunod na ako, Sandro. Arita sa gawas mo sulti. Dahil Almira, ay lang pagtumas mong gusto, day. Day! Excuse na ninyo, sir. Ay. Gahig bayhana. Sir, kalams lang yun, ha? Kalams lang yun. Ayaw lang kay pag-wild, sir, kay migay ang uni Almira. Lakaw. Sundi sila kung asa sila pa yun. Pagdali! Sa? Mamusog, sir. Tanawa lang si Almira. Sige na, lakaw na. Oo, sir. Sige, mamul ka. Ha? Pakuisahin niya. Ha? Kadagan man imong sulti. Panidiin na sila, sige na! Unsa? Mauna na ang imong plano, Mami? Oh, Charit. Ha, gipalagod yung kung maayo ni Rolando. Ug ang salbahis ka, Almira. Klaro kay nagpahaba ni Rolando. Oh, klaro na lang. Pero Mi, sigurado ka nga ipasunog nimo ang karaang bay? Hinaya ng tingog mo. Wala ko'y laing na hunaw ng pagi. Aron mapapas ka na karaang bay. Oh, ikaw good. Pero basin kung ikaw'y mapriso, anak Mami, ha? Ayaw ka bala ka. May kiandam na kong katarungan. Gawas pa, aksidente ang maong sunog, Janet. Sofia! Oh. Janet! Rolando, ngano? Wala ka ako, Sofia. Dili ka ba bukuyog? Di lang una. Naglain na akong kabuhi. Sigurado ka nga dili ka ganahan nga mukuyog? Ngano man di ay? Unsa man ay lakaw ni mo nga marag gusto mo ko ni mong pakuyugon? Magkita mi karon si Mercy. Unsa? O gano magkita man mo, ha? Unsa man? Kabit na ni mo siya? Kalma lang. Negosyo nga mong hiskutan. Naunsa man ka? Mo bitaw nga pakuyugon ta ka?
aron dili maglain ng buot nimo. Buoban ko. Janet, ikaw na bahala din sa bay. Ay kabala ka, Mami. Kompleto pa ang bahay inig paulit ninyo. Salamat. Salamat nga na. Nakigsulti ka na ako. Naibaw ko importante nga mo tuyo na ako karon, Sandro. Gusto ka. Importante yun kayo. Bahin sa unsa man na. Sa dili pa kumusulti ni mo ni ini. Mangutanaw na ko ni mo. Unsa man? Unsa mo kasuod ka ng Dennis? Aha. Gusto nga may baw. Kay apektado siya sa kung isulti ni mo karon. Agaw na ako si Sir Dennis. Ako'y nag-atiman niya. Mau medyo suod na sa mi. Dili ka ba mag-uol? Kung dunay may tabo niya. Ngano naabot mo na si Muna una? Ngano nagutani ka, anak? Almira, dauta na og plano si Ma'am Sofia sa karaang bahay. Unsa kini? Gisugon ko niya. Nga ipasunog ang karaang bahay nga imong gipuy-an karon. Unsa? Ingon anak kadautan si Ma'am Sofia. Kinuo ko. Naunsa naman na siya? Almira, sa ako nang gingon. Naluoy ko nimo og sa imong anak. Busa, palayo na niya ng pamilya. Og pasagdi si Ma'am Sofia nga sunugon ang karaang bahay. Dili. O si dili? Dili na ko mahimobiyaan si Sir Dennis. Unsa? Pero, mamatay ka kung magdugay ka ng bayan. Salamat na lang. Pero dili ko magkabiya ni Sir Dennis. Pag nahibawsab ko nga dili siya mobiyaan ang karaang bahay nga kabilin sa inhan. Mamatay ka kung magdugay ka diha, Almira. Unsa? Almira, mao'y gusto ni Ma'am Sofia nga maapil mo kasunog. Unsa? Dili na niya mahimo. Ingon anak ka na utang si Ma'am Sofia. Agi mo ba ginawat ang mga sugo, Sandro? Kinanglang ako ning dawaton. Aron may higayon pa nga makaikyas mo gikan sa kabangis niya ng Ma'am Sofia. Almira, ayaw kawilihi ang imong agaw. Aw, kung naluoy yung ka anang Sir Dennis, dadaa siya palayo anang bayan. Kinahanglan akong sundo na gisugo ni Ma'am Sofia na ako. Kay kung dili, nahibaw kong iyan ang ihatag sa lain. Ug sigurado ko nga maapil gid mo og kasunog kung lain na ang mudawat sa maong tahas. Atagi ko higayon, Sandro. O sige, sige. Usa ka simana. Usa ka simana lang ang mahatag nako nimong higayon. Dili na ko mahimong higayon ang sugo ni Ma'am Sofia. Kay kuyaw kung iyan ang ihatag sa lain. Sa ako na ganun, mamatay mo kung lain na ang mo trabaho ini. Ginoo ko. Pero, isaada ko, Almira, nga dili nini mo isulti ni Sir Dennis. Kay kung mahitabong mahibaw si Ma'am Sofia, nabitabang ko ninyo. Masuko siya. Ang ihatag niya sa lain ang pagsunog sa karaang bahay. Oops. Anila ko din ni maniid. Unsa naman na? Uy. Ala. Parang nagilak man si Almira. Mahid man siyang mga mata. Yay. Unsa kanila gipinagsultihan ay. Emosyonal makayang palalang. Bilakaw ni Sandro. Mabalik na ko susbay. Taon sa naman taon niya ako inahan.
Bisan unsa na malimasuot sa o. Sao man ako siya pagpugong sa dautan niyang mga plano sa karaang bahay. Kung ako siya hulkaon, basin mo sa mutag ang kubot. Gusto si Sandro. Mas luwas mi kung magtuo si Mama Sofia. Nga tao pa niya si Sandro. Sir! O, Dinis! Yan ako. Pabalik na ko, sir. Ni unsa na? Paay na si Almira. Unsa na initabo silang panagsulti? Sir, naglibog ko. Ug unsa may mong nalibgan, ha? Awa, sir, ha? Imo man kong gisugo, no? Nga panintaan sila. Mao tong gisundan ako si Almira o gatong Sandro. Unya, dito sila Dito na ko sila nasundan sa may paril nga nalumpag, sir. Oh, tos gilid ba? Nagpalayo lang ko kay hawa naman dito dapita. Una mo kay kataguan. Di mo matago akong tiyan. Unya, askampuan nga, sir. Isulti na kung unsa imong nakita. Sir, ang akong nakita, sir, no? Mihilak si Almira. Unsa? Mura siya gisultian og sakit kayo nga storya ni Sandro. Mga nakahilak siya. Usa. No na, sir. Ano, sir? Di ko, si Sandro ang amahan sa anak ni Almira. Unsa? Huwag na ko pagduda, sir. Pagkaibigan mo si Almira. Unya si Sandro sa, sir, mura sa gagasuno ni Almira. Oh. Sir Dennis, kalma lang, sir, ha? Kasuko, tutan, ano sa nimong gusto? Ano gusto nimong may tabo, ha? Paminyo ko tarong si Almira. Kaya naman siya. Ako si Sandro, may lakaw na, sir. Si Almira, tapos gawas. Lakaw. Pangutan na siya kung unsa ilang gipanagsultihan niya itong Sandro. Ako gimangutan na, sir. Hindi, mahimo kung ikaw lang mangutan na, sir. Lakaw na bitoy. Ingo bitaw ko, lumato na ko, sir. Sige, sir. Magdala ko kape, aron di kay mailhan nga naniid ko ba, ha? Bisan unsay buhaton nimo bahala ka. Basta tumanang akong gisogo nimo. Bisan nun sa una ko kunauna. Di ko makatuong doon yung una-una sa kriminal lang ako inahan. Mautingaling wala lang ko niya pangita. Tungo-tingaling kawagin siya gusto sa niyang natao ko. Pero, ano diliman sa musulti si Sandro? Kung giunsa niya sa pagkaila si Mama Sofia. Oh, hello, Sofia. May kay mi uban ka gid ni Rolando sa among dinner meeting karon. Mercy. Ay, bawa naman din kang giampingan ako ng akong bana. Ha, di ba? So, mayo tingali nga mga unatandaan. Wala na itong sukutan ang negosyo. Oo, unsa man, naka-order na mo? Naka-order na ko daan, Sofia. Naibaw naman ko sa paborito ni Rolando. Ha? Maayo binigay kang mutimaan sa mga paborito sa imong mga kaila, unsa? Oh, natural. Nalimot ka nga sa mga batanon pata. Bisan asa naman ang tamang hapot. Wa ko malimot, anak. Wa ko malimot, anak. Makalingaw kayong handumon ang kagahapon, o sa no? Maog yun. Labi na sa buhi pa si Belinda. Oh. Pastilan. Natong tulo. Si Belinda yun ang labing buutan. O labing gwapa, di ba? Magwapa gid siya kay nakaman na magato. Pulos mo gwapa.
lain-lain lang mo klase sa pagkagwapa. Hello, uy. Kinsa na masabing nanawag? Hello? Hello, Miss Janet. Uy, George? Nga nanawag man ka? Kinahanglan ko kwarta, ma'am. Unya, anong ako maimong tawagan? Aw, ikaw rin man ang kwartahan sa kumagayla. Nam kay maama nga milyonaryo. Uy, natagan ta na ka, ha? Ayaw na kong sa muka. Kuangan ka pa, mamoy. Ug manong kuwang man? Nga nahatag naman ako nimo ang balance. Ma'am, di ba sa'yo nang imong gisugol ako? Naliman ka, gipanggol ko mo sa anak na Rivera. Unya? Aw, kada masikreto nga sa mana, ma'am. Ano na ang gini-maintenance? Sa man ang maintenance kay mong kiingon pa? Aron di na mo gawas sa kumbaba o may bawa sa dinis nga ikinagsugol ako nga ang kulo ng isabak na Rivera. Aw, hatagi ko kwarta. Unsa? Ay, asahong ka na ako pag-agni si Sir Dennis. Nga mamiya na lami ni Baya. Day. Bitoy, Day, Almira. Day, ako na siya kuko sa ng Bibi Angel, Bi. Murag, gikapoy naman ka sa kong tanaw, Day. okay ra Bitoy. Natuog man sab siya. Believe sa kuning bata, Day. Ay, kaya nga tugon kayo. Day, Palangga, Almira. May mong mangutana? Oo, unsam na Bitoy. Kuha, Day, nga mihilak mo ka ganina. Ha? Ako, Day, kanang best friend magitang duha. Sukod kita nga igala. Nga, kanang mura na kita close lagi kita sa tanan, Day ba? Sabi ko, nga nung mihilak mo ka pag nakigsulti ni Sandro. Naniid ka na mo, Bitoy? Wa ko maniday. Nakuha na nabalakal ako ni mo. Misalig magudayon ka sa leader sa mudi-muli sa bahay, Day. Gawas pa, napursilan pag siya ni Sir Dennis. Unya, ipakita din yung kagkasuod niya. Bitoy, kuan. Anong hilak mo gaganiya, Day? Nga nagkisulti niya, Day. Kanalay ito baga, Day. Ug may mutang na niya akong kag. Kuan, Bitoy. Sige na, Day, sulti ko. Ako ba'y tigunit sa mga sikrito sa una katong atik uyab ni Sir Dennis. Wa bigito mulik. Bitoy, dili ni na ako may isulti ni mo. Sa? Pasag nilaon ako niya. Biya ilaw na ako. Gusto ko makunaw na. Ugsam na si Munahon na, Day. Ang among kahimtang din sa karaang bahay ni Bebe Angel. Ha? Eh, nga naman, Day? Nahadlok naman ko din Bitoy. Nga naman? Mura mang gudog dilim ay mapundo ta din Oh, ingna si Sir Dennis, Day, nga mamalig na tas dakong bahay. Ha? Pero, nasuko man sinako. Ay, sus, ikaw pa, mulian rin ay. Gawas pa. Ha, inom rito ka maldita nung sona. Di man ko maldita, Bitoy. Pero, mutubag na kayo niya sa una. Tumita to. Ay, May mo makisulti ni mo. ayon si Baby Angel. Tuan ni Bitoy. Gisuro niya dito sa Leo Sardin. Isira ng pultahan. Sa manang tuyo ni mo na ako. Sir. Maayo tingali nga. Mamiya na tayo ni Baya. Usa? Huwag nga nung miabot mo na sa muna-una, ha? Tungod sa...
Unsa may gisulti niya tong Sandro nimo nga mihilak man ka? Nahibaw ka nga. Gipapanidan ba ko nimo ni Bitoy? Tubagang akong pangutana. Dili ta ng butang, kinahanglan ako isulti nimo. Kung mauna, traidor ka. Kung traidor pa ko, dili unta kumuban nimo dinhi. Kung traidor pa ko, dili ta kaunungan sa imong pagpuyo ni Bay bisan kun kuyaw. Si Sandro bang tinuod nga mahan sa imong anak? Mahimo ba? Ayaw nagiskuting amahan sa ko anak. Kabagalan ko! Si Sandro ba? Dili! Huwag ko magkailan sa amahan sa ko anak. Nga naman, hubog ka ba sa dihang gibuhat ninyo si Baby Angel? Basta na! Basta na! Ayaw nagiskuting ang bahay ni Baby Angel. O kung wag ka na isugo na ako, mugawas ako! Ayaw na! Ayaw pagawas, may isugo ako ni mo! Sa isugo ni mo! Nagtuo ka nga di ko makahimo sa gusto na kubuhaton ni mo, Almira! Buhi ko! Masugot lang ko sa tanang gusto ni mo buhatan na ako basta mo bihatay ni Baya! Unsay buot mong ipasabot? Ihatag na ko ni mo ang sa dakong kasayo ng tanan mong gusto na ako. Basta muuban ka na ako palayo ni Baya sa Dennis. O ganong misantop na si Munona? Ha, Almira? Tungod kay mas lawas ta kung layo tayo ni Dapita. Doon ay tunglo kini Baya. Ha? O di na ni mo makuha ka ng maong pagtuo? Kang Sandro ba? Ha? Sir Dennis, huwag ka ba magkabantay sa mga pagkitabo din eh? Nakabantay ko. Si Tita Sofia ang gustong ilubong kining dapitas kalimot. O kana ang dili takapugngan. O kung sa'y buot mo ipasabot? Sir Dennis, dili mo hunong si Ma'am Sofia. Ang taga mapapas niya kini Dapita. Kana ang nakita ko. Wis babagal ako siya! Pero wata may baho sa dagan sa utok sa mo ina-ina. Kung papason man niya kining dapita, apel kong mapapas, Almira! O ikaw, gawas na! Sir Dennis! Gawas na! Sa kinibuhat, iyong ihakan. Naunsa na may tawana. Pero usawa man nila ako. Di naman siya bubihay ni Dapita. Ang sao man nagpapugong si Ma'am Sofia siya daw tang plano. Inisabla ko siya mahimoy blackmail. Tungod dili mahimong maibaw siya gitraidoran na siya ni Sandro. Unsa man gyud kang matanga sa pagkatao kini si Ma'am Sofia. So, mao na tong atong kasabutan. Oh, pahimuay na lang niya kasabutan ang atong deal sa negosyo nga ato ablihan Rolando. Kinahanglang usa ko sa investor sa mga negosyo, Rolando. Oh. Dili mahimong witness lang ko sa negosyo ngayon sugdan. Sofia, Kinahanglang apil ang akungan sa usa sa mga tag-iya sa mga negosyo. Wa na'y problema, Sofia. Bisan dili ka kamaang mo negosyo, apil ka sa mga negosyo. wa na'y problema. Asawa tanak ka, Sofia. Excuse na. Mato na ko sa restroom. Ikaw ba? Ngano nakigsusyo ka mas negosyo sa kumpana, Mercy? Ngano? Doon na ba ni dautan kung makigsusyo ko ni Rolando? Nahibaw ka, ha? Nahibaw ka yun. Nga di ko ganahang muluol ka pa sa kumbana. Ngano? Nahadlo ka nga doon na siya mahibawan bahin ni mo, Sofia? Kaya hadlo ko ni mo?
Nahibaw kong wa kay gikahadlukan. Pero mahimo na ko taguan ang tanan nimong sikreto kung pasagdan ko nimo sa kung pagpakigsusyo sa imong bana. Unsa magi imong plano? Wa! Misali lang ko sa utok ni Rolando kung negosyo ng hiskutan. Busa, siya ang gusto kong sandigan. Ayaw ka bala ka, Sofia. Lunlun negosyo lang ang amo hisgutan kung wa ka. Mercy. Man ka? Kisapot na sab ka? Wa na ko makauyon sa dagan sa akong kinabuhi, Janet. Daghang kontrabida. Oh, pati na silang tanan. Wa ko makomedya. Patiya sila sa imong hunahuna. Og ma-relax ka na. Bitaya si Almira og putli sa o sa imong hunahuna. Hello na. Tarugar ko sa pagtabang. Hatagi yun ako kwarta, pi. Nasan? Ako ba kayo nagagwihatan ni mo? Samo kayo si George, uy. Nangayo na sa kwarta. Gihatagan na ni mo, di ba? Di ba tagpaw? Gusto siyang punan. Patyon ba ka na ako ng tawhana? Unahon akong akong problema, Janet. Kinahanglang mapapas sa Mercy sa akong kinabuhi. Patya lagi. Hello? Himuon sa kunin mo kriminal? Unsaon man di pagpapas ang kaaway? Di ba patyon? Hello? Sandro, mamati. Unsa man, ma'am? Gusto kong buhato na nimo karong simanaha ang pagsunog sa karaang bay. Unsa? Ay, nakuha giglay rason, Sandro. Unsa man? Imo ni mabuhat o dili? Mabuhat, ma'am. Sige. Magpaabot kung makadungog na sa sunog karong simanaha, ha? Oh, Ma'am Sophia. Wanagig makigtungan ako kaon si Sir Dennis. Ay, naglikay na siya na ako. Sao man ako ini pag-aagdi niya nga mabiya na lamining bayaw. Si Sandro. Hello? Almira, biya na mo diha. Unsa? Sandro? Unsa na may plano ni mo? Di na nako katungan ang mga panghitabo. Almira, kinahanglang buhaton na nako ang pagsunog sa bahay. Pero na kung krimen kinibuhaton mo. May nauna-unaan ko. Pero, kinahanglang mangandam ka. Unsa man na? Muanha ko sa inyo, ugma. Ha? Unsa buhaton mo? Kinahanglang makaduol ko sa inyong kusina. Aron adto dito magsugod ang dakong kayo. Unsa? Abuton ko ang gasol. Pauling ka nang mahimurag kong sinugdanan sa sunog nga inyong pangandaman. Unsa? Pero, sa ako nagingon, kinahanglang wa mo diha sa akong pagbuhat ini. Sandro? Ugma, sa hapon ko mo anha. Busa, kinahanglang madali mo sa gawas sa karaang bahay si Dennis. Lah, unsa Miss Almira? Mura mo siya buwa may mutang. Bitoy, ayan si Almira. Nara sa sala, sir. Sige og paso-paso. Lakaw na. Biyain mi din sa sala. Pati man ang anak ni Almira sa sod. Sige na. Ha? Anong pabiyaon magunin mo din sa sala, sir? Doon na kay plano? May mo bagdi na lang ka magdagan pagsulti diha. Lakaw na. Yung bita ko, sir. Sige. Musod na ko sa kwarto sa bata, sir. Saan niya ako magkauban din sa bahay, eh? Ulos mo na sila gipang sapot.
murag matakdan mo ko silang mga sapot da. Murag kasapot to na masab ko. Oops. Day Almira! Ako liyatin man sa mong anak, day, kay... Gibing nga no sa kusbaw ni Baby Angel. Salamat, Bintoy. Yayo na sa go ni Baby Angel. Ilom na ha. Dali, Bi, dali, Bi. Bi, kugos yayo, Bi. Dali. Bi, kugos, Bi. Na ha. Nagkakanta yayoy. Kanta yayoy ha. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. Saon mo ni nako. Kulbaan na tayo ko sa gisulti ni Sandro. Nganong wa man ka mahimutang diya? Sir Dennis? Nahasol na sa gatong Sandro. Unsa magin yung sekreto? Ha? Wa mi sikreto. Pero kinala mo uban ka na ako ugma. Unsa? Nga naman. Asa man ta ugma, ha? Almira? Kuan? Naunsa naman sa ka? Nganong natanga naman sa ka? Kuan? Mauwaod ako ini nga musulti pero... birthday na ko, ugma. O gusto ko nga librehon mo si Bitoy ukaon sa kawas. Sa daplin sa dagat. Gusto na ko ligoon si baby og dagat. Unsa? Kamilagro gud nimo nga nakahuna-huna ni ana. Kuan? Kinahanglang normal na to padagano na nga to kinabuhi, Sir Dennis. Mao nga ugma. Manlakaw ta. Mga tutag dagat. Okay. Kung mo na yung gusto. Ay, salamat. Salamat. Sige. Magluto ko sa iyo ugma para sa tumabaon. No. Ayun na. Mamalit na lang taglutong daan. Dili ka kung maikog ni mo, ana, Sir Dennis. Di man gani ka maikog nga mutubag-tubag na ako. Maikog na hinuon ka nga gastuhan. Salamat. Ay, nakamatang si baby. Ato ano na ako si baby, ha? Si Bitoy rarabay nagbantay ato, basi nakatug to. Sige, sir, ha? Ay, salamat. Salamat kami sugot siya malakaw mi ugma. Nakamata magkaday-kaday. Ilom na, Baby Angel. Ang sama kong kantahon ni mo, ha? Kanilang. Sama din akong kantahon mo. Ko'y kumakanta ni mo, anak. Ay, kuha na lang, kanilang. Tulog na, Bibi. Hindi, bati kantahan ako eh. Bati kayo. Huwag ko muna na, anak. Sige na, ilom na lang. Ay, lagagool. Kaya ako yung mga mahani mo. Mahadlok yung maabot yung mga classmate. Ngayon magbugal mo, kita kong buglawas. Pil-on natin lang lawas. Ay, na. Nagdako kinutaw daan nga gatas. No. Nihilom biyang kanahan. Kailan nagigisim mong bako dahil nila? Abi na si Happy. Tuod, pangandam ugma ha, kay mga ligot ag dagat. Uy, magsa? Magdita? Ooy, birthday na ko ugma. Mao nga mga ligot ag dagat. Itarang duha day. Ato lang dadon si nang tunya ha. Maluoy sa tastiguang eh. O nakasuri-suri ba? Sukag na naana sila sa Ma'am Sophia o Janet. At Janet Waknet. Sa mansyon, luoy taon kayo. Sige. Ina si manatun niya. Sige day. Aw sa iyo pa mang gabi day. Ako lang labangon pikas bay ha. Ganong ganahan magyug ka makigsusyo sa negosyo ng Mercy. Di ba na siya kasaligan?
Sofia, naanasab ka ng sinultihan ni mo. O gano'n nakasulti man ka nga dili siya kasaligan. Ang gipalayas na siya siyang amo sa una. Kay giuyab niya ang bana sa mong amo nga babae. Di naman sa ka ng istoryaha. Amo na sekreto ni Mercy. Ako na nagitaguan. Nahimo siyang kabit sa iyang amo. Gusto na, Sofia. Ayaw na uta ang dungog sa uban. Labi na ni Mercy nga suod mo higala sa una. Sa una na to. Pero di na lagi ko ganahan na ng Mercy. Ug ayaw yung pamugos. Sofia, naunsa naman ka? Bisan unsa mo lang sa imong utok. Rolando, asawa naman ka ko nimo. Makabuot na gid kung unsay gusto na kong buhaton. Nang dunya! Nang! Oy, anong niyam ka? Nga tagakaraan naman kang balay. Ay, gimingaw ko mo nang. Ay, layan na to nang ba? Niani ko nang kay pinangga kay tika. Mo nga, pilong ka na mo sa mong laglagog ma, ha? Siyalan? Maglaag mo? Mao na, mulag me. Og, imbitado ka. Kay birthday man ni Elmira. Okay? Kinsay mag-birthday ugma? Uy, ano mo itong ngamgid ka day kung doon na may importanteng istoryahan mo rin gagwagnit, ha? Tubaga nga akong pangutana. Kinsay mag-birthday ugma? Si Elmira, ano mo day? Uy, sir. tinood ka bitoy? Adlaw ni Elmira Ugma? Nasa di ka, sir? Oo, sir. Adlaw ni Elmira Ugma. Og imbitado sinangton niya nga mga ligo pag imigdagat. Mauban mi bitoy. Ha? Hingna si Elmira nga mauban mi kung asa sila magsaulog sa iyang adlaw na tawahan. Uy, asa masab ko na siya maligo? Uy, sir. Adtor na biya mis maglikay-likay beach, sir. Adtor na mi dito, sir. Kanong igaligo nung likay ka. Ibangan nung kang mulikay ka, sir. Hindi na natin istorya, sir. Hilahin kayo. Public na nga dagat ang mong liguan ugma, sir. Hingna si Elmira nga ako'y bugasto siyang birthday. Uy, sure ka, sir? Day, Elmira. Bitoy? Oo, asa ba? Kaya man ka. Nasa man ka. Nindot na balita, day. Ha? Asa man na, Bitoy? Listen to me muna. Listen to me. Asa man? Miadto ko spikas bahay, no? Aron, imbitahon na sinangton niya. Umuban na tog ligo dagat, no? Oo. May abot bitaw si Rolando, day. Nakapati siya nga birthday ni Mugma, mga ligo tag dagat. Ang amingo siya nga, siya ko na mugasto sa itong pagligo dagat. Unsa? Pero, ayaw nagbaliba, day. Kay ako ba'y nakatando dito. Kaya, nalipay na siya, day, nga mga ligo tag dagat. Muuban ba sila si Ma'am Sofia? Ambot lang kung ganahan sila dagat na public, day. Pero kuan mong ko, di ka tamaikog. Ayaw kay Gug, day. Gawas pa, nakatando na ko. Ilisod na itong balibaran. Unsa? Birthday ni Elmira o si Rolando Bugasto? Mao na, Mami. Asa ba sila magselebrar? Sa pangpubliko nga beach, Mami. Tigid noon ko muuban. Dili na mahimo. Usa dili mahimo, Mami? Dili mahimong usik-usikan ni Rolando iyang kwarta tungod lang ng Elmira. Adto ko siya. O ganon dili man mahimong gastuan ako sa Elmira, Sofia. Bugara ng bayhan na, Rolando. Kusang na ba kayo na butabag-tabag ako? Musa mo taggara kung mapakita kang pagtagad niya. Hindi ikaw pag mo gasto sa ilang selebrasyon. Pila raman sab ang magasto na to, ana. Nakita-kita raman. Asab sa kuno sila mga ligo? Sa pangpubliko nga kaliwanan. Ha? Kaluod, anak? Kahugo ng pangpubliko nga beach? Sofia, si Elmira ang mag-adlaw. Busa siya nga tuwag doon. Pero Rolando, kung dili mo ganahan sa lugar nga mo atuan, mahimo man nga maglain mo si Janet. Rolando.
Toy! Oh, nakaandam na kong kanon, day. Naluto na sa nga adobong baboy, Toy. Nay. Oh, manulain man. Sakitan ko kamay. Nga naman, Baboy man. baboy day ka. Ang gamay. Ribito, day. Okay na. Wala kiagan man tanan. Oh, sumanta. Kaya kang namang gawas ta, Almira. Kinala ato ta sa gawas magsilibrar sa kong adlaw. Mas ganahan ko nga ani patasbay. Diya sa hardin. Dili mahimo. Huwag nga nang di man mahimo. Maggasto-gasto lang yun ka. Muapil ko ha. Ay di man si Almira ang mugasto silang siyang adlaw na tauhan, sir. Si Papa man ni mo, Sir Dennis. Unsa? Mauban si Papa? Mauna. Kay muban man si nang tunyasad. Oh. Oh, napadong nang tunya. Nang tunya! Oy! Kabadede! Hello! Ni anak ko, o sa pa ba ang damunon diha? Ikaw, Almira. Ganahan ka nga ato sa gawas magselebrar sa imong adlaw? Oo, lagi. Oo, kinahanglan kitang tanan ang mga ligos dagat. Di man ding naligi ka karon. Ha? Unsa man ka? Magbuot na ka sa akong kinabuhi. Ha? Kwan? Sa imong sinultihan ba? Mura man og namugos ka nga adto tas dagat magselebrar sa imong adlaw. Oo. Kay mas ganahan man ko dito. Ug dili sa ko gusto nga mahabilin ka dinhi nga ikaw lang. Unya kami dito sa dagat nagkiat. Busa kitang tanan jud ang mulakaw. Ikaw, sir ba? Sugod lang, sir. Sugod lang, sir. Buti, Hay, bitaw, Dong Dennis, bitaw. Nakadaan na naman ko meeting suit. Iyay. Kaneda. Okay, sige. Ikaw naman kayo magbuot sa akong kinabuhi, Almira. Okay. Musugot ko. Mga ligot as dagat. Hello? Ma'am, nanawag man ka. Unsa na may plano nimo? Karon ng adlawan ako, sunugon ang karaang bahay, ma'am. Ayaw ko na, Sandro. Way tao ang bay. Kinahanglang maugdaw ug apil sila si Almira o si Dini sa karaang bay, Sandro. Nakasabot ka? Kana mo'y gusto na kong mahitabo. Mapaig ang malditang si Almira kauban sa buwisit nga bay. Bakit hindi mo maramdaman ikaw sa akin ay mahal? Mulampos giga si Sofia sa iyang daotang plano sa pagpapatay ni Almira ug Dennis. Unsay sunod nga mahitabo? Mga higala gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Buak nga salamin. Dalit sa RMN Drama. Si Lawrence Villasorda. Taas man gud tag intro, boss. Willing ni dili mo skip basta diretso lang sa drama, dili na daghang intro. Mao ta nang maingon ko nga forward mo dito sa drama, mo na ako. Iklaro bitaw na ako ninyo na. Di mo ganahan kay wa mo'y mga comment, wa mo'y pa-shout out dito na mo paminaw sa drama. Ana ra, no? Naman mo initiative, di ba? Namoy ka ng mindset ba? Taas mo na siya po vlog, dito na ba ba yan? Yan na, na siya kasimple, no? Hindi na, mas lahi na lison. May magwa tayo una-una. Kay balo naman ka na, mataas mo itong intro. Dito na. No, tanda kung di pa balo ninyo kanuna eh, basigit po buta na lagi sa vlog, hindi sila kag-gits basta itong pagpasabot ba? Sige, pagpasabot, ano yun? Hindi kasabot kay Wang. Hindi maminaw sa itong pagpasabot. Diba? Ano ba, muriak dahil ba? Nga, wa maminaw. Hindi ba kasabot, hanaw. Muriak dahil, wa ka kapaminaw sa istorya. Wala. Sama ra budak ka ng mudong kag sinihan ba? Kaya mo tanaw kag salida. Ang imong nakita, ang poster. Yung kag-away lami, manisada ha? Tungkol sa poster nga, waka ganahe ba? Yan na. Waka kaybaw sa istorya, poster na nakita nimo ning biak na lang may lamin ng silda. Mati nga kay poster karong may lamin ng silda. Wa pa ka kasubay sa istorya, gibautan na ka. Wala na.
pagtanaw pa nindot yung sarda, napiiban nga nindot ang poster bati mo na yung sarda. Muna, ati, di mo na makakuhan ba? Di mo masamtan kung di mo tanawon. Ba? Ano atong explain. Basta balik-balik ko na ko, forward dito sa drama. Kung di kinahanig, humang dito nagkuhan, lag out, diba? Hindi tayo pagkaglain. Yan na, gila kasimple. Yung ubang listeners, kasabot man, no? Pero mga listeners na to, kasabot sila kayo. Kapila, kung balik-balik, kung explain ko. Kasabot kayo sila sa itong explanation. Naalagi tao nga, gustong lalis, na? Gustong lalis ba mo, padakon niya, kamay ng problema, padakon yun. Yan na, naalagi tao, minana. Yan, sa kamay problema, padakon yun yan. Sa kapila, tag-explain. Mulalis yun, murason yun, yan na. Inyo hapon na mga kalisteners, no? Kanang mga tunggit. Mga kusog mo reklamo, inyo hapon na mga kinaiyak. Basig sa inyo ang kinabuhi. Muna na, bitruba ka ng kusog mo reklamo. Bati, manisige tag-reklamo ko. Ako na gudas mga tao nga mo reklamo. Nagkag-reklamo sa kinabuhi. Kanang, kung muuwan, reklamo. Kay lapo ko no kaayo, no? Kung init po, mo reklamo, kay pwede ko no inita. Kung saan naman buhaton na ipauwan init, reklamo ko kay makailanta, di ba? Kung sa kasan napita, may ingon ng kumutiyo pa ng Ginoo, may ingon ng Ginoo siguro nga. Sa ako naman, ahok, kadalihok reklamo man, no? Yan na ba? Dapat magpasalamat, kaya wak kayo ba ng blessing na? Kanang uwan, blessing ko na. Tubo na mga tanong, nalipay ang mga mag-uuma kay kuan. Mabisbisan ang mga tanong. Ako kaya ng grasya ng pag-uwan. Pero para sa uban, di malas kay lapok na, yan na, baha. Luwag kay ba nga ang uban, nalipay, grasya na pala nila. Ang uban sa init, reklamo. Opo ka kay ba nga na po, nalipay, kay kanang gabuha, ay humay. Ibuha, ay gunang humay para maisakto, kay ba? Nalipay sila, kay ang ilang ani, mabaligya na, di ba? Yung anak, gibalansin na sa ginuudan, kay ba ang ginoo ba sa mga gikinalnas tao ba? Pero sige, tag-reklamo. Ang resulta, init na. Reklamo yapon, tibilagtan. Na sakit sa tao, reklamador, ginagtao ka, listeners, na yung problema sa mga tao. Grabe, taga-reklamador. Tatanan na, pili siguro na ito siguro. Kita na lang tanan, hindi ka maglalis. Parang tagbasa si Miles Ramos. Ay, salamat na silang sumpay. Salamat sir dyan. Pa-shout out guys sa mga taga-Lamitan, Basilan. Emoji nagpahiyo mo. Ay, nagkatawasan mo. Salamat kay Miles Ramos. Si Ann Flor, no? Pasensya niya itong vlog. Mataas-taas kay mauman na itong drama. No? Bino mo. Si Ann Flor. Nindot kayo para nako, lipat na nako, asa ko na pila to. Si Ann Flor, nindot kayo para nako ang istorya. Thrilling kayo ay na-enjoy ko nga naminaw ko maong gusto ko, please, episode hangtod sa katapusan, please. Salamat daan, idol, tulog hard, emoji, nga nagpahiyong. Ako isa yung prayer, no? Panikamutan, no? Ann Flor, panikamutan ka rin nga mahuman. Hindi lang madali-dali, kay mahot masaglood, no? Paabot na mo kay ako yun humanon, mga ka-listeners. Si Maria Andres, hello idol, balik na ko paminaw yung mga drama. Duha ka emoji nagkatawa, gano'n dyan. Duha ka heart. Salamat kay Maria Andres, no? Balik si paminaw sa mga drama. Si Jean Ruiz, may gabi idol, KSA time, God bless kaayo. Salamat, anyway. Emoji nga nag-heart, no? Salamat kay Jean Ruiz, no? Sa imuhang papaminaw diya sa KSA, no? O si Janet Bangkong, salamat ba dyan, pang tagigili kung escape sa imong mga ads para may kita ka. Salamat kay Janet Bangkong, may yung lagi ba nun eh. Kamao mo sagot ba no? Salamat kay Janet Bangkong. O sa uban bang listeners na kamao yun mo sagot ba. Kasi analin santari nito, yung drama dol, kandisyo dol, anping ka nung nahin. Salamat po ni mo analin santari no, sa imong kuhan. Makanunayon na pagpaminaw. Kaya po sa taas matag-comment ron. Sige, itong i-try ni.
Klaro ba katong tingin ko na ako, nga wa man din ako masuot ang microphone mga kalisinas, no? Nasugod mo na sa bursa. Okay, murag wa to maklaro itong record ba kaya na nagalalipat ko ba? Ako mo rin kitang-tang. Kuy. Sa una ni ron. Wa to maklaro itong tingin ko ganina siguro ba? Natangtang man dahil mga kalisteners. Si murag na bati itong record itong ganina ba? Mabalik makatagbasa ni ron. Si kisa naman si salamat ni Janet Bangkong nga di mo skip og ads na Annalyn Santarin sa doon indot yun ang drama idol God bless you dol amping karon ay salamat po di mo Annalyn Santarin no. Malas tong record primero bagay wa na ko ni masuot ba murag wa tingali maklaro kung tingog ba, pero sige lang nasugda naman no. Hindi malangan tawag di tiwasog basa no si kuan po si Nil sa Tabigi, salamat sa updates sa part 13 Sir John, indot nagyud kaayo thrilling ng story ho. Salamat kayo Nil sa Tabigi no sa pagpaminaw ning drama ha. Si Marian Laborte, salamat kayo sa part 14, okay ra nako basta continue ra boss. Always in Osaka, Japan no. Salamat na sa Japan. Osaka, Japan. Salamat kay Marian Laborte no. With tulo ka heart abot-abot kita sa Japan no daghan tag mga listeners no nga mga OFW. Si Maria Ira Lakang, thank you sa pag-upload sa Sumpay Dol, God bless you with heart niyang comment. Salamat Maria Ira Lakang. O si Chirpar, hi John, I'm watching and listening your vlog videos from start to end, no skipping ads. Salamat kayo Chirpar no, unay duha ka like no. Salamat no. Always yun yung nag-support si Chirpar no, pinagi sa pagtanaw sa itong mga vlog no, o sa pagpaminos drama, jadi mo skip og ads. Salamat kay Chirpar no. Dako nagtabang ning dili mo skip og ads mga ka-listeners no. Katong uban diha nga murag di ganahan mo support. Unanaan na lang gud ninyo nga nakatabang mo no. Sa mugbo lang ads gud makatabang na mo ana no. Dako na nang kalipay no sa pobre nga yung admin no. Unanaan lang yung di masayang na yung pagtanaw kaya nakatabang mo no. Na mga ka-listeners no. Wala be happy na lang ba no. Salamat no. Talaghan pang pala ni Chirpar no nga kamaong mo sabot mo suporta pinagi sa di pag-skip sa mga ads no. Salamat kaayo. Si Romelito, salamat kay sir sa pag-upload. Sige mi atang ani hihi. Si Los Biminda Orales, blessed morning Idol John. Salamat kay naa na po part 12, so excited na kayo ko. Salamat po ni mo Los Biminda Orales no nga always naminaw no. Na excited yun taon sa pag-atang aning dramahan no. Kaya nga kung wanay ganahan na kay nabalik na natin sa gikan pa sa una pa mga drama go no. Pero daghan pa din nga kung ano nag-atang no. Kay sa una mo pitol-putol na upload sa una putol-putol man mo nang karon nalingaw sila kay taga-as ba. Unang giganid subay nila ang paminaw. Salamat Los Biminda Orales o si Rose Antomambien, salamat kay mo na katapusang comment si Rose Antomambien. Hi Sir John, salamat sa pag-upload sa buwak na salamin. Kawaw na gyud upload pa more kay nagsunod ko permi sa imong drama. Always ko galantaw sa YouTube kung nag-upload ka always ko galantaw sa YouTube kung nag-upload ka sir. Basta salamat, God bless you always, amping for me. Salamat kayo. Rose Antomambi, no? Always yung nag-atang siya, no? Dito sa YouTube, no? Sa i-subscribe lang, aron makan ma-notify. Katong mapaka-subscribe yan, no? Subscribe ninyo niya para ma-notify mo sa itong mga bagong upload, no? Makakuhaan mo ba? Makaibalo mo dayon ba kung mag-upload ta? Kay makuhaan man na sa inyong cellphone mo. Appear mas babaw. Uy, na i-upload, no? I-like ninyo mga ka-listeners, no? May pang-like sa ninyo na itong mga drama, no? Kaya para mas, kaya inyo i-like, kaya masave man na sa inyong kuan. Sa history ninyo ba? Kung inyo i-like, masave na siya sa inyong mga diya sa history. Ipang-like ninyo, pwede na i-review ng paminaw. Bita mo ito inyong i-like kay kung musubay mong balik,
ato sa story, no? Mutatak naman na ang iba na sa story, mutatak tanan inyong gitan-aw nga video sa YouTube. Kanang gi-like ninyo si tawag ani. Masud na og folder, no? Pareha ng playlist bitaw murag yan ba kanang ipang-like ninyo mutatak na diya. Murag naka-playlist siya ba sa inyong pag-like, no? Masunod siya ba? Diha na mo maminaw sa inyong mga likes na diha ang inyong ipang-like ng mga drama, no? Muna i-purpose nga mo like mo ba para mo balik mo paminaw subayan niyo o indara kung ipang like no indara minaw ko balik ani. Pero pwede sa upuditso mo sa playlist. Mga ka-listeners, thank you so much mga ka-listeners for watching o for listening. Amping mo kanunay mga ka-listeners. Sa sunod na po, panikamutan, maka-upload sa drama nga sumpay itong kuan. Hapit na matapos to itong kuan. Ako imo bang higugmao, no? Kitang buwak na salamin, may mura dugay-dugay pa kay moabot pa tahanay og kuan episode 20 tingali no, part 20. Moabot pa ta na pay unom ka part yung atngan. Agatong ako imo bang higugmaon murag 15 zero to taman or 16. O murag 16 taman to. 16 taman man tingala to 15. Basta hapit na to matapos. At nilang ninyo mga ka-listeners nun dyan, makasugod na po ta sa puli katong bihabo-habo na usab. Nya diri sa matapos ni padayon na totong gugmang binilanggo ko no kay napoy nangita good di ako pasabot nila nga unya na to sumpayan tong hapit na matapos ning drama kita apsunon magud kaayo mabahin sa dakong kuan ba nahuna akong puli-pulihon man ang ditso sa tani mga ka-listeners no. Mga ka-listeners, thank you so much for watching o for listening. Amping mo kanunay mga ka-listeners. God bless us all.